Maayong adlaw kalambuan. Aniya kita karon sa Barangay Tagakpan aron sa paghatag og impormasyon kabahin sa kalambuan sa maong barangay. Ang Barangay Tagakpan, Tugbok District, Davao City, nikabat sa populasyon nga 4,955 tuig 2020. Ug kasamtangan gipanguluhan kini sa bag-ong kapitan na si Barangay Captain Joel Hontong. May buntag sa tanaw, no? Ako si isip kagawad pa nako, nakita nako ang unsa ang mga gipanghatag na project. No, nakita naman sa Barangay Tagakpan ug unsa gyud unsa ka nindot ang iyang gipanghatag sa ato. Labi na gyud nga karon na ako nahimong kapitan na naghatag na gyud siya sa ako og mga ongoing project. Gisaysay ni Barangay Tagakpan Kapitan Joel Hontong ang mga kabaguhan sukad pa sa una nga usa pa lamang siya ka barangay kagawad ug matud niya iya gayod gipanghusgan ang proyekto kabahin sa problema sa tubig kay kini usa sa iyang nakitang problema sa ilang barangay. Una, purok Gahaton, ikaduha purok Diparini, ikatulo purok Santa Cruz, ikaupat purok Acacia. Kay mo na main problem namo diri ani among barangay. Nahisgutan usab niya ang problema sa kalsada pero nakita niya nga hinay-hinay na usab kini na bag-o. Aduna na lamang pipila ka mga dalan niini nga wala pa na semento. Ikaduha na kung sa among barangay kani yung kalsada pero na may gihatag ni kuan ni sa atong congressman pero naapag ko yung mga sulod-suok-suokon yun nga nagproblema gyud kay di gyud masudlan og kaning ang ilang mga items dili mapagawas og dali, no? Double silang mga bayad sa about sa ilang mga item nga sama sa mga lobby o either kuan. Importante mo ito nga magwapo gyud ang mga ang mga dalan. Nasaysay usab ni Kapitan Hontong ang ilang barangay hall, tulunghaan sa Tagakpan National High School ug ang bag-ong multi-purpose gym. Dugang sa mga projects, no, sa barangay kuan ang hinatag ni Congressman Ungab og ni Abit Konsel Abit Ungab na barangay hall na nami nihatagan nami sa gym sa National High School og building sa National High School. Mao sa na ang iyang nahatag diri sa among barangay. Dako gyud kaayo ang pasalamat ni Kapitan Joel Hontong sa ilang barangay sa maong mga proyekto nga nahatag sa atong halandong Congressman Isidro Ungab ug ni Konsehal Alberto Ungab sa pagtagad sa ilang panginahanglan sa ilang barangay. Salamat sa kayo, no. Salamat kayo si Congressman Isidro Ungab o kay Konsehal Alberto Ungab nga nindot nga ang imong pagservisyo sa ato ang sa atong 3rd district. Maayo kayong pagdagan labi na gyud sa ato ang mga ubang katawhan. Nakita ninyo ang inyong pagsuporta sa atong barangay. Salamat kayo Isidro Ungab o Alberto Ungab. Ug kana ang balitang kalambuan nga atong nahagpat sa Barangay Tagakpan sa ikatulong distrito ng Dakbayan sa Davao. Kauban ninyo kanunay sa katikaran, kalambigitan o kasayuran sa katilingban.